Uy, kinsa ka uy. Aso, asay na lang si pangutana niya. Kasudlay ka diri sa kwarto lagi. Unsa man hubog ka kay nagdaan ako diri. Ingon ba gani ka mag 10 rounds na sa mata. Ay sige pa, timot-timot agad hubog kagabi eh. Nagani kag 10 kayo, 10 rounds, deal or no deal. Saman. Unsa man na? Tuo kag mada ko nung tagaan ko nung bayaran ko nung di ko bayaran nga pag lalaki. Pag nana dia. Nya, di jud ka. Sa karo diha. Ganyar ba nung paabot mo mata ka. Dili ko madaan ng bayad-bayad. Dili ko bayaran pag lalaki lagi. Oh. Nya, di jud ka ni, di jud ka ganahan ni. Di jud ka. Ready na ba kay ko? Ready na kay ko mo 10 rounds sa Saman, di jud ka, lolo din. Sige biya to. Hospitalan lang di ka eh. Yeah. 10 rounds sa mga. Awara? Pwede di kaya ganahan ni ka. Basta lang ngita sa trapo dire. Asa may pwede na ito itrapo ni dire. So yung mga bulingon dire kaya ito itrapo. Ang dagdag trapo, di lang ba? Ay pataka ko mo trapo dia kay. Allergic biya ko ng kuan. Ay napataka kaya lang mga bulingon dia. Dara ay pwede na siguro ni ubay-ubay ni trapo ha. Sa 10 rounds sa dara. Ano yung trapo ta? Ready na ka? Ready na dia, bubo na dira. Trailing na tayo sa ubo, ako ubo na.